Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamot pagka masupilon. Gisunod nila ang tanang sa lawayong buhat sa kanasuran ug gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo, apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong ug gibugal-bugalan ang iyang mga propeta ug dili na kini mapuypoy busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babilonya giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila ug gipamatay sa mga taga-Babilonya ang ilang mga batan-ong anak pinaagi sa gubat didto sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-e, batan-on ug tigulang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babilonya. Gisunog nila ang templo ug gigunob ang kota sa Jerusalem ug gisunog ang mga palasyo ug giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonya kadtong wala mamatay sa gubat ug gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persia ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig sumala sa gitagna ni Propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persia, natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo ni ining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Ciro, "Ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Huda ug mag-uban kaniya ang Ginoo." Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa nanghingapin niyang grasya diya sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, "Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya kisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini,
kay dili sila buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios.